Usa ka 50 anyos nga babae na anod sa baha dito sa lungsod sa Compostela. Nahitabo kini mong insidente pasado alas 10 kagabi sa May Laray, Barangay Kanamukan sa maong lungsod. Ang panimay sa biktima, 50 anyos nga si Flor de Liza Matiga Kapuno, nahimutang lang gyud kilid sa sapa. Sa pakiginabi sa telepono, gibutyag ni Shadel Tagalog, in charge sa LDRRM office sa lungsod sa Compostela, gingong mibakwit ta unta ang biktima kuyog sa iyang pamilya apan gingong mibalik kini sa iyang Pinoy-anan ug didto na naabtan sa kusog nga bulog sa tubig. Mga 30 minutos sukad maanod nakit-an ang lawas ni Flor de Liza Matiga Kapuno sa may Gimbal Bridge. Ang Municipal Health Officer na didto sab sa lugar nitong higayuna ang mideklara nga patay na kay wala na signs of life ang maong biktima. Gibutyag sa DRRM ang kusog nga pag-uwan ug ang pagsuyla sa tubig sa sapa ang hinungdan sa maong insidente.